Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Di ko ganahang buwan to sa ato. Tingalig akong mahinayakan si Mateo. Ayaw ba yung gilabdi si Mateo, ha? Labaw pang ayaw gyud siya pasakit, eh. Tingalig ako raw niya inahan nga mo papreso sa kaugalingon niyang anak. Ma, Imo na ginuntang kahigayunan ang pag-angko ni Sarah og sa bata. Pero, imong gisalikway ang imong anak. wa ko pa makita nitong higayunan ang akong anak, ma. Ayaw paghinakog, Anton. Malinaw na ang pagpuyo nila ni Sarah og sa bata. Ayaw silag sa muka. Ayaw guba ang kalipay sa imong manghod. Akong anak ang bata. Ako gid siyang angkuno. Anton, nagkasapot ka ba sa imong gipanulti? Wa ka na'y katungod nila ni Sarah og sa bata. Ako pagyapon ang nasa kasing-kasing ni Sarah, ma. Giunsa mo sa pagsiguro? Naibaw na si Sarah nga duna ka na'y gika-live-in. Si Sarah pagyapon ang gipitik sa akong kasing-kasing, ma. Anton, Ma, please, sabta ko. unsaon man ka sa pagsapot? Gagituman ko naman ang imong hangyo nga pasawon ta ang imong manghod sa imong obligasyon. Karon nga malinaw na ang ilang panag-uban, musamok ka. Tungod kay karon mo pa masiguro nga sila gyud ay ang imong gikinahanglan, nga sila mao'y imong kalipay. Ma, mahal ko pagyapon si Sarah. Musamot ang akong tinguha pagbawi niya. Kanang magpaduol siya ni Mateo. Sobrang kahinugon ang mipatigbabaw karon ko nako, ma. Anton, nakasabot ko sa imong gibati. Pero dili na mahitabo ang gusto mong mahitabo. Ma, Ako ang una mong giduol. Aron hangyoon si Mateo nga maoy musaw sa imong obligasyon. Ako maoy nangatubang sa amahan ni Sarah kauban ang imong manghod aron luwason ang kahimtang ni Sarah. O diya karon, ako na sa imong hangyoon aron mabayran mo ang imong sa inahan og anak nga imong gihikawan sa imong kaisog sa pagpangako sa imong obligasyon. Kisayunan ka man lang, Anton. ma, Okay. Ato gihapon kining hatagan og kasulbaran. Pero dili pa karon. Nakasabot ka? kanus apam di. Nahibaw ka ba? Sa diyang dadon ko unta ang bata sa akong kwarto. Wa ko tugti ni Mateo. Oh, utsa. Sobra ang pagpanalipod ni Mateo sa bata. Kay iya lagi kinigiisip nga munyeka. Oh, Wa gyud siya musugot. O di gyud musugot nga igawas ang bata sa ilang kwarto. wa gyud nimo pasabtas Mateo, ma. Nga nagkinahanglan sa dugpres kong hangin ingon man kainit sa adlaw ang bata. Siya mismo maoy mo sa bata kun mugawas. Nahibaw ka bag unsay iyang rason? Nganong mahadlok siyang ipagawas ang bata sa ilang kwarto? Unsa iyang rason? Mahadlok siya nga imong hilabtan ang bata. Imo ba kuno siyang giingnan nga imong anak ang munyeka? Tungod to sa akong kahimangod, ma. Nakasulti ko niadto. Anton, mahal kayo ni Mateo ang bata. Ambot og unsay mahitabo sa imong manghod kung mawa kaniya ang munyeka. Ma, Magsulti tag usa mahitungod sa imong problema. Basta katong imong hangyo nga dadon ko ang bata sa akong kwarto, balibaran tagyud ka. Kay dili ko gusto nga mahiubos nako ang imong manghod. nga numibati mo sa kog ingon ini. Sa diyang nakita ko ang bata dito sa nursery. Murag may mikablit sa akong kasing-kasing. Murag may mga tudlo nga mitulisok na ako. Ganahan ko mukugos sa bata. Unya, gakson na kong piit diri sa kong dukan. Aron ipabati ko kaniya ang kahinam nga akong gibati. Ang kalipay nga nakita ko nga akong anak. Pero dili ako ngaan ang nabutang sa iyang birth certificate. Kidawaan pa ko isang paghikap na lang niya. Ako niksa. Ako kiniksa.
Ano ka ay? Iso ba naman nawag? Kita Sara, akong manika. Lo, na diri, lo. Biyaan na ka. Oh, Lo, biyaan. asay! Toloyo. Tapos loyo dong, gipainitan ni Sara ang bata. Painitan? Mm. Sakitan akong manika na. Di siya kita na eh. Pagkita ay girang uglando ni Sara ang bata. Aron di kayo mainitan. Sam ka eh. Man ka, painitan. Klaro ni bugat ay. Yay, pinusupo naman niya akong amigo. Unsa di ay mo sulti bugart, Ay. di ba? Tuan ang imo ni kakaw. Aron ikaw ismo maoy kita sa sitwasyon. Tuan di yun ko. Yawa ma! Bugart! Ay, mama dali na opisina. Hala. Bugart, Ah. brad na ko, Anton. Uy. Adlo ka? Ang ingon man siya, yang anak akong nika, bisan ako jud no. Sigbalik na. Una jugalain maistorya no. Iya ba kung nanay? Saman, ganahan juga mahimo ni mong anak ang munyika? Nahan jud. Ako ra jud anak akong nika. Uy, hala. Natultulan siya din si mong papa, day Barbie. Lalo, reklamo naman ikaw. Initan ka din eh. Dili man init din Mateo. Landong baya. Tingalig, paakon, insect sa akong manika. Sawa sa rao. Ayaw ragod pagunahon na anak Mateo. Inahan gud ko. Natural nga ako sang bantayan nga dili matugdunan og insects ang atong anak. Nga ko daw katawa ka man. Kayang kun ka, atong anak manika. Ikaw gud iyang papa, Mateo. Lo, ilak akong manika, oh. Bibi, mingaw kay mong Papa Mateo. Ang biko nung Sara, ako say kugos akong manika. Sige, kuha ako. Lolo, lipay jud manika, kugos siyang papa. Oh, no? Ay, gimingaw gid siya siyang papa. Kita jud manika, ayaw jud kugos lain, ako ra og ang imong mama Sara. Si Mama Fina di ay, yang lola. Oh, lula pod. Unya, si Papa di ay, dili nimo pa kuguson? Kugos pod. Basta, wajud lain kugos nga akong munika. Wajud. Nanawag na sab si Roger. Nangita na sa resulta sa akong pagpagigsuon ni Anton. Nagkinahanglan na gyud siya kwarta. Saon man sa ni si Anton, hinay kay glihok. Mahadlok man sa iyang inahan. Pero, dili sad nako mapugos. Kay tingaling magduda siya sa akong motibo. Mura na ra ba siya nagduda? Interesado ba kuno ko? Magbantay lang yun ko. Nga dili makuha ni Anton ang akong cellphone. Come in. Uy, di pa man di ay si Anton. Ma, ikaw man din eh.
Abi ba na ako bigawas ka na? Di pa ko ganahan mo pauli, ma. Nga naman. Di lang ko ganahan. Lingkod, ma. Wa ko mahimutang sukat ta magkasulti. Ako sab, ma. Nganong dili naman lang nimo minyuan ka ng ginganlan og Emi. Ako siya minyuan. Aro ba kabaton kag anak nga libre kang makakugos, nga libre kang makahagwa. Wa ko mahigugma ni Amy, ma. Nganong nakig-live-in ka man niya? May lang sa muda agrumansa, ma. My God, ni mo Anton. Be sensible. Kinahanglang mo mature ka na. Dili baya sa tanang higayon ni ako uban ninyo. Aron mo tabang kung unsay inyong kinahanglanon. Kung saan man lang niya akong tinguha sa kong anak ug kang Sara, ma. Ibong manggi kong gihatakan og problema, Anton. Tiguwang na tahon ko. Ma, di sad ko mahimutang. Mas maayo tingali ni mo, Anton. Magpatambag kag pare. Pare, Dili ko gusto mamahimong bias. Pareho ko kamong gimahal. Ug di ko gusto nga mahiubos mo nako. Pero, sorry gid kaayo, Anton. Sa ibong problema, wa ko'y ikatabang. ma. Mahimong ano lang ilang kasal ni Mateo ug Sara, ma. Unsa? Dalirang maukihan ang maong annulment tungod sa kahimtang ni Mateo. Wa di buhon mahuna-huna. Usay buhaton sa imong manghod kung mauna imong buhaton. Pinangga kaayo niya ang bata, Anton. Dili ko siya dawaan sa pagatiman sa among anak, ma. Ang importante nga masumpayan na mo ni Sara ang duha na mo kagugma ug may kaugalingon na giyong ginikanan ng akong anak. Dili na daling mahitabo, Anton. Oh, Usay mahitabo sa imong gika-live-in. ma. May problema sa imi. Wa mi commitment sa among relasyon. Ang importante niya nga malipay lang siya uban sa lalaki nga iyang gikauban. Kaya usap pa di ay nang mabayhana. Thrill seeker na si Amy, ma. Busa way problema kung makigbuwag ko niya. Usabot na si Amy. Ang imong manghod. Si Sara mo'y unahon akong paghangyo. Nakasiguro ko. Muoyon si Sara nga mo-file sa annulment aron makasalming duha. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!